welcome to our Ilonggo tutorial session. Our lesson for today is Ilonggo tongue twisters. So, the famous one is ang balay ni Libay-Libat. Ang balay ni Libay-Libat. Ang balay ni... Ang balay ni Libay. It's Libay. Ang balay ni Libay-Libat. So, it means Libay's house is sort of cross-eyed. Literally, Libat means cross-eyed, but of course, there's no such house that is cross-eyed, meaning it's crooked. It's a it's a crooked house. So, ang balay ni Libay-Libat. But if you say it the wrong way, it becomes ang balay ni Libay-Bilat. Which means Libay's house is a pussy. Okay. Ang balay ni Libay. Sige ba? Let's try it with Debbie. Ang balay ni Libay-Libat, ang balay ni Libay-Libat, ang balay ni Libay-Libat. 5, 5. Ang balay ni Libay-Libat, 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 ang balay ni Libay-Libat. Tibor! Ano? Ang balay ni Libay-Libat. Wara! Ano ba? Ano na yung balon? Ang balay ni Libay-Libat. Ang balay ni Libay-Libat, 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 ang balay ni Libay-Libat. What's up? Wasa. Doon gahalong gitu. Sherwin. Aray. Ang balay ni Ang balay ni Libay-Libat. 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 Can Say. say it straight like dub-dub-dub-dub, dub-dub-dub-dub. Ang balay ni Libay-Libat. Ang balay ni Libay-Libat. Ang balay ni Libay-Libat. Balay ni Libay-Libat. Ang balay ni Libay-Libat. Ang balay ni Bilay. Ang balay ni Libay-Libat. Balay ni Bilay-Libat. Ang balay ni Bilay-Bilay. Okay, the original tongue twister is ang balay ni Libay-Libat, but this time we're going to change it to ang balay ni Bilay-Libat. So the Ang balay ni Bilay-Bilay. the protagonist this time is a woman named Bilay. We're changing it from Libay to Bilay. So, are you ready when... Ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Bilay. Ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay... Ang balay ni Libay-Libat, ang balay ni Bilay... Ang balay ni Bilay-Bilay. Ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Libay-Libat. Galimay ka! Muna idea, ha? Sige na! Ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat. Ang balay ni Bilay-Bilay. Ang balay ni Libay, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni Bilay-Libat, ang balay ni So that's our tongue twister for today. Let's see you in our next video for another tongue twister Ilonggo tutorial. Bye-bye!